mura yan eh. Ika? 120. Sobra ko naman 20. Pare, may natupo na kamera. Tingog siya. Uy, klaro, kamera man. Di gano, gamay. Eh, sige, salamat. So karon guys, manglakaw mi ni Clark ron kay palit mi ron og vlog, upalit mi ron og bag niya para sa iyang cellphone nga Oppo. So ako na ko'y budgetary 1,000 nga mangita ko ron og kasunis o kuan kasunis og t-shirt para akong budget para sa 1,000 budget para sa 1,000 mga to guys. 24 hours later. Ala! Vlog mo kaya? I-film me kuya. Ikuan ako, i-pop up ako ng kana. Bantay bitawa na ikutan ako sa inyong video. Bagoy mong cellphone ko yan, no? Tagnaon ako. Tagkuha na. Bago no, kay palitan man yung bagong nakuan. Butang sa nimong bagal, matarong na nimo pili. Butang sa nimong cellphone sa ubos, sa makatarong. Suot lang mo, bag. Ay, nag-atang ko na. Shade, sir, buy one take one. Say welcome yung tindahan. Ako pamilya ko din, 2 days pa ko. Ako pamilya ko din, 2 days pa ko. 2 days pa. HYMC. Welcome to it. Welcome to HYMC. Wow. Sabi lang, bakos. 150 ni? Ano lang guys? Ang bakos mo eh. Ano? Ubang lang. Nilang. Pila ni mo short day? Asa na? Kana? Ana, Kapila? 250. Wow, much money. Supra sa cellphone. Palit ang isa kanbos isa. So karon guys, da meron sa gawas sa kuan sa Imol. Malit miro kuan na t-shirt o shirt. So karon si Kala ni palit o kuan bakos. Ay, pati siya bakos. Kami na ito. Kala. Eh, kapila ni day. Asa na? Sa color yan? What's that? I was... Free size lang ako siya. Ay, cameraman. Hi! Ay, videographer. Hello! Ano nga?
Kumusta man, videographer? Okay kay ayos kay ang system. Pili lasa nila. Okay boss, nagan ang great. Kulo bos. Ay, mga bos mga meeting ay. Sus, may din. Oh, may battery. Wow. Okay na boss, pang sama nga yun. Okay, boss. Tawa na, boss. Ay, bantay lang. Yung kabila na. Why, umira boss kayo ka? Tawa na. Super basta. Ako lang si Diyos. Or si Diyos, matulog. Pila yung last day? Pila ka na? 30. Magkano itong shirt? Love you. Ikaw, alam ikaw. Play last. Testing. Parang tawin mo. Basil, nalompat na na. Awan na, yapon boss. Kaya yapon. Kitlap, yapon? Yan, malubat kayo. Awan na eh. Play last. Mau ni kipalit tiga cheers ah. Oh, na, uso na ang gusto ng Bata. Ay mo na pilihan. Ikaw sa ubos ang makita ang totoo. Sakto na yun.
Dito sa itas, bapo sa itas. Apir na din mo sa alat. Para ma... So, ari na mo dili pamalit guys kay free ra nga t-shirt. Yeah, discount 50%. Ari lang mo dili palit kay 50% na discount. So, akong 1,000 ay sobrang 120. So, nakasave ko. Ang napalit kay shirt, polo, o polo isa. Polo napalit sa 1,000 niya. Sobra 120. Ano sobra yan eh? Diga? Sobra ko na 120. Ari, may natupo na kamera. Uy, klaro, kamera man. Hindi gano'n, gamay. Eh, sige, salamat.